Hi everyone! My name is Desi! Akong duha ka mga guwapa nga amiga, ilo ko na kong kwaon. Dayon, kanang, ako lang silang tabuon. Kuyaw ka ni nga dalan, dapli naman ko mag-agi, left or right. Dara siya, nalain, pwede nga dalan, damay kastanan. No? Anyway, hala, naghahil ko. Tanaw na to. Ah, Diri, welcome to UK. Nasama kayo ko. Lito, namuning UK sa kuan ni. Look at that, it's so beautiful day. Kanang, kamusta man mo diya Pilipinas, mga Bisaya, sa Dampil, Lagonglong, o especially sa saan. Remember me saan? I used to be the mga bata tawagong ko nila og Barbie. Karon ay mag Barbie. Wait a minute, asa na ka sila? Kuyaw ka ni siya nga dalan kay gamay. Unya, putot ra ba ko? Basig di ko nila makita. Asa man diri left or right. So magtabo diri gamay nga dalan. So mga kusog ra ba kayo mga diri kanang mga drive. Diba? Tanawan sa kagamay, narrow road. So, okay. Gihatag ba ni sa akong best friend yung top, si Dingding Laura. Ano ka? Anyway, nag-high heel ko gamay. Nag-high heel ko nga nag-baklay. Sarap ka sila dapit. Anyway, muadto mi sa reading, mag-shopping. Sila. Kuan lang ko, si vlogger lang ko. Okay, it's my day out today. Muling kinabuhi sa UK. May butterfly. Look! I love in here. Kay kuan, karang sa kabukiran. Remind ako nga na ako sa Pilipinas gihapon. I miss Pilipinas. Ako mga pamilya. So, hindi lang mga balay-balay dire lang tanaw lang mga balay, di ba? Ako sa countryside na sila naunsa na siya. Naglimpyo sa window. Tayo na gardening. Sa ato na magbasok. Kinalan ba ko mag-gardening po? Tayo lang balay. Cute, di ba? Ang sama na nipa sa tuwa. Matawag na hatch house. Pero ang kalangitan. Murag makapalit ganing kog trainers dito sa unahan. Murag nagsakit naman akong tiil. Do, nagahil-hil. Bako naghahil nagbaklay. Saka na. Putot man siya. Kay putot man siya. Kinahanglan mag-high heels siya. Oops. Napay ko ano. Uy. Sorry, natukan ko sa kaguling akong laway. Kana siya, ang balay diri. Tayo lang mga balay-balay. Okay, sakit na kong tilda. Anyway, beautiful kaayo. August diri. Tuesday. Bro, Pilipinas daw. Kaya na yung mga wire. Yuck. Naman ko sa kuan. Sa farm area. Sa mana? Muning postman. Ang postman diyan sa man. Labi na sa saan. Nara sa opisina. Manang postman. Pat. Mag-deliver siya. Nag-apply ba ako pagka-postman? Wala ko nadawat. Kay kanang wala ko kapasal sa kuan kanang exam kuan manggud to pindot ba ako sa pindot nang balay ko na morning Miss Maizo parang siya parang to siya naibog siya sa akong legs akong legs nagamit pa ko gisana. I love it. Ning puti ko, akong skin, pero pagkadagang nga tamba nga vitamins. So I try
Uy, na sila. Wait a minute.